Gawas sa mga nindot nga laaganan diri sa lungsod sa Dimiao, naa po diri ang pinakalami nga wine, ang Lomboy wine. Lami kaayo, ari sa Bohol, suroy ta. Barangay Pagsa, lungsod sa Dimiao. Ilang gibida ang lamian nila nga Lomboy wine. Ang Lomboy wine gihimo uro sa livelihood program sa mga residente nga sakop sa Pagsa Multipurpose Cooperative ug suportado sa Department of Agriculture. Ang Barangay Pagsa sa Dimiao adunay kapin 2,000 ka punuan sa Lomboy. Hinungdan nga nakahuna-huna ang kooperatiba sa paghimo og wine. Sa natural nga tam-is sa Lomboy, sigurado gyud nga imong pangitaon na ang Lomboy wine. Our Lomboy wine processed by Pagsa Multipurpose Cooperative, Pagsa Dimiao, Bohol. This was launched last 2018 and we are supported first by the Department of Agrarian Reform, DIDAR, and then counterparted by our local government unit in our municipality. There are so many agencies who assisted our projects now, especially DIDAR, DDOST, DOLE, ATI, DTI, our provincial government unit. Kining among Lomboy sa una, sa wa pa ni siya mahimo into wine, ginakuha ni sa mga lumulupyo din nga gibaligya lang as ikinilo-kilo or binaso-baso. And then, sad to say nga, kanang dili mahalin, mabangos mo guni sir, ug dili ni siya mahalin dayon, ila lang iyabo diha sa karsada or any kuanita. So, it put into my mind nga, why not process it into wine? This is just like a grapes. Naya among mga picker, palito na mo ang Lomboy tag 25 pesos per kilo. Kini, this is 150 pick-up price, 175 delivered price, and then og mopalit ka og 24 bottles plus 1 sir. We have more or less 2,000 trees of Lomboy trees. I think kanang uban na murag centennial na kay sa akong naundanan daan na nga nana siya yung nana nga Lomboy. Golf na ako'y gasa para nimo. Mao ni ang Lomboy wine gikan sa Barangay Pagsa sa Dimiao. Oy, thank you ha. Thank you kayo Miss Kim, no? Ikaw pag yung naghago na magdalagasa nako gikan sa Barangay Pagsa Dimiao, no? Atong suportahan ni kay local product ni and garbo kayo isip usa ka bulanon and ato gyung gisuportahan ang mga local products atong tagsa-tagsang kalungsuran. And swerte ta sa Barangay Pagsa kay naka-discover sa niini ilahag yun ning including ang packaging, no, nindot kayo so pasabot gigahinan ganin nila og panahon og ilag yung gipanindutan ang produkto. So excited kay ko motilaw ani unja, no? Congratulations Barangay Pagsa. Congratulations ba Dimiao, LGU Dimiao sa maong inyong produkto. Daghang salamat. Sa Bohol, tilawi ang kalami sa Lomboy wine. Arisabohol, suroy ta. Ako si Kim Jero, inyong Miss Panglao 2024.